nga mauusab ang pagmatuod sa ginoo sa Dios. Sa ilang pagtago, ang espiritual nga gahom bisita, ang ilang pagtuo na himong pagpamatuod sa pag-abot sa mga plano sa Dios. Si Maria ang sulod sa balay ni Elizabeth. Isabel, magbalik pa yung adlaw diha kanimo. Maria, bulahan ikaw sa babayong tanan, ug bulahan ang bunga sa higyan. Unsaon nga aniya kanako ang inahan sa akong Ginoo. Kita raman na. Nagpasalamat ako sa Ginoo kasi ang buhat at ako mga putang para manako. Ang iyang ngalan balaan. Nakita na. Sa laing bahin, si Jose ang mapinupsan ng matarong mapamanulan ni Maria na sulod sa kasakit o tungod sa sitwasyon. Apan sa iyang mga pangandoy, ang Diyos nagpakita o kasiguraduhan, pinaagi sa usa ka anghel. Sa diha siya matindog, gikan sa iyang dangko. Si Jose nakasabot sa iyang papel sa dakong plano ang gidawat si Maria uban ang tipo ng kasangkasan. Kasi ayaw ka sa pagdawat kang Maria, isip mo ang bata ang naas iyang sa pagkagikan sa Espiritu Santo, pinyo siyang ngalan ng Jesus, kaya siya ang nagluluwa sa katawan. Samtang nagpagawa sa emperador sa sugod, si Jose ug si Maria bibiyahe gikan sa Nazaret kayon sa Bethlehem. Lisod ang panahon, ilabi na kay si Maria hapit ng mga. Sa ilang pag-abot, naglisod sila pangita o pianan tungod sa kadaghan sa mga tao. Apan, usapan na iya sa balay, halad kanila ang pagkawas sa suman. Dili natuman na ng plano sa Diyos. Ang pasungan, nahimong talanawon sa sugod sa usapang kasaysayan na dili kayo malimta. Oh, ang uban nagkuan lagi. Sunon ka na. Ito na kita mo itong gadagan. Mahiwa ba ang pagbibitan ni bisan sa mabulang ang panahon, buntis sa aming asawa. Pasensya na, pero puno na ang balay. Apan ang may pasungan dito sa likod, di ninyo makakadayon sa inyong pagkain. Daghan kaayong salamat. Naglakaw sila paingon sa pasungan. Sa makalilisang kahilom sa gabi, sa usa ka kasuban, natawang manluluwas sa kalibutan. Si Maria, uban ang tanan niyang pamahal, gibalot ang bata o gipahigas sa sabahan. Sa kagabion, ang kalipay gipahibalo sa mga anghel, ug ang langit ug yuta naghiusa sa pagdala sa anak sa